mag-uuma, isa mag-uuma din mga mag-uuma, mga tao ra nga simple rang panginabuhi nga igo ra makakaon, mangingisda, mga unsa pa kana bitong nagsaligra sa pagpanarbaho sa matag adlaw nga igok-igok rang makakaon. Mao ni sa gitawag baseline. Ang nas tunga-tunga mao ni ang mga tao nga mga medyo kwartahan, medyo mga adunahan. Makita nimo nindot ang ilang balay, makasuroy-suroy, makalaglag, bisan asa. Ang nas pinakaibabaw kung nagpyramid ni siya, ang nas pinakaibabaw mao tong pinaka mga bilyonaryong mga tao na nag-iyag mga grabing mga negosyo. Karon, ang baseline importante ni kay ngano man bisan man to ug nainir na kahintang kining mga naas ikaduha og naas kinaibabuan kisa may nagpakaon nila. Kung wa nay mag-uuma sila kamote, kung wala na ang mangingisda, asa may ilang isda nga kaunon, asa may ilang paliton nga baboy ng kaunon, although makapalit sila. Pero ang nakanindot ini kay makapalit sila, gumikan kay kortahan sila. Now, ang bot pasabot, hawang ipaabot na ninyo nga ang baseline kita ng mga tao nga naa dinhi, mga mag-uma, mangingisda, mga tao nga naa ni kasarangan. Karon, nganong importante man naghatag sa pagtagadas baseline. Ang ACA naghatag ini tungod kay sa konsepto. Base sa United Nations nga nakita nila by 2050 mo double ang population sa kalibutan, inig-double sa population sa kalibutan, daghan ang kumakaon, pero ang food supply is minus ra. In fact, ang mga mag-uumaron, di pa maligja ilang kabaw, kay gihimo ng habal-habal. Uwa na po'y mag-uumaron, kay kansi ingong panila nga sobra rag kahago, unya kapoy na pod, kay nga naman gamay rag abot, sayon ra paliton, barato ra, pero ikaw mo palit, inibalik nimo hago kadyo. So ang nahitabo, dili siya mabalanse. Karon, pwede man ang mga datog mga kortahan nga kung panahon sa kapobre, panahon sa kagipos, panahon ng wa nay makaon o krisis, bintaha to mga adunahan kaysa may unang mapiktahan. Ang sa kalibutan na to nga by 2050 mo double ang iyang population. Ang nasa ibabaw mo ay medyo kanang north sa global na to, sa globe, sa tibok kalibutan na to, mao nay mga medyo kortahan. Ang nasa ubos mga naa na diha 80% sa mga nasod nasa ubos sa globe na to, sa according to the survey, naa dinhi ang gitawag og mga nagkalisod nga mga nasod nga nabilong ang Asia, which is ang Asia nabilong ang Pilipinas. Kinsa may nagdominar ato sa ibabaw sa north. Ang nagdominar sa north is ang US ug ang Europe. Ang diri sa ato sa ubos ang nagdominar mo on China. Mo nang kahit pa og tanan nimong mga gamit poros China, cellphone made in China. Usara ka butang nga wa magama sa China nga naa ra jud sa Pilipinas kanang gigama ra naa sa banig. Maora na dili maangkon sa China. So karon ang nahitabo pag moabot ang tibok kagutom ug kagulian kisa may mapiktahan, syempre kadtong mga nasod nga mga pobre. Ang pobre nga nasod naapil diha ang Pilipinas. So kung moabot ang kagutom, maapektuhan una ang Pilipinas. Kaya nga naman, ang Pilipinas nagsaligra ron karon mahitungod sa import, puros import. Kadungog mo nga nung ang pangutana, kung wa na'y mag-uuma, nga mutanong, wa na'y mutikad, na pa ba sila ipapalit? So may ilang kaunon, ilang kwarta? Ang ubang mga company ng mga kwartahan, nag-invest sila technology, nag-invest sila og mga nindot nga mga hotels, nindot nga mga grabe karon nga mga talan-awon. Pero nga naman nga dili man ang ACA tungod kay ang una-una og tan-aw pagpalantaw sa ACA, ang ilaha is kung moabot ang kalamidad o kagutom, kining hunger. Ang uban nga mga company naggama og high technology in terms of panggigira, mga armas. Pero ang armas bisan pag magira, makatago pumunta. Pero kanang kagutom bisan pag mutago ka, kay di ka maigos bala, pero maigo jud ka sa kagutom, uga na kay kanon. Dali jud ka katog. Manang ang bata nga hintago sa sayal, may gigutom lay kunay adto banha. Di wa may makaon, adto lagi banha, di man jud muundang ang mga bata ingon mukaon lay kunay gigutom na ko, ingon tong nanay nga adto lagi banha, aron mahilom na naman ang ilang bata inog na ay wak-wak lagi nak, manang adto banha ingon ang itawong bata nga gigutom, mukaon ko wak-wak ma. Ito nang gingan ang gitang inahan. So way makatago kagutom. Mana nga by 2020 mingari ang ACA diri sa Pilipinas. Ang ACA is a private developer na sila. International private developer from 2018 ngadto sa 2021 naging best developer in the world. Unsa may ilang developer, unsa may itong masabtan, sila mo'y naghimo ng tag-as mga building high rise nga gitawag high rise
Kung pasabot 80 palapag ngadto 100 nga makita ani mo nga mag-ingon na ka nga ara na kadung habuga, sila mo ay nagtukod anang speed kanang gitawag og railway sa speed sa train, sila mo ay nagpanindot og mga karsada, sila mo ay nagtukod kung pamilyar mo og Kalipa building nga nasa Dubai karon nga gi-reclaim bitaw na. Gi-reclaim unsa na gitukod nga building nga murag ilajag. Mao man yung mga signature site. Diha sa 101, diha sa Taiwan, sila may nagpupot. Nakadungog mo nga tukuran og tulay ang Cebu ug Bohol, i-connect ang Bohol ngadto sa Leyte. Sila na maoy mo kanang mo kontrata, sila mo'y mutukod ana, mo budget ang gobyerno nila. Kung pasabot kwartahan ang aka makahimo. Pero pag 2020 nagpandemic nasira didto kinsa may mo ujo sa ilang hotel, kinsa may mo agi sa ilang nindot nga agianan, kinsa may mo agi mo sakay diha sa train. Wa na. So nakita nila nga nagpanic buying tungod kay diha sa pandemic, adunay kakulangon diha supply sa kaon. Nagpanic buying, di ba? Nga tumog mall, dito mo kung mall, ang tinapa murag halos pila na lamang. Murag pila ray pasudlon sa ICM at that time. Mag-Ilugay, Pinaspasay, magpila na. Dito nakita nila nga wa man di ay hinungdan ni ngatong gihimo. Ang ilang nakita nga ang need day sa tao pagkaon. Motong dito nila nakita, nag-chef sila. But pasabot, instead nga mga kadalanan, mga building ilang tukuron, aritag eco-hub. Diha na tao ang eco-hub. Unsa man ning eco-hub? Mao ni ron. Ang eco-hub, mao ni sila na gitawag og 11 sectors. Ang usa ni ana is agriculture. Ang una, the first thing first is agriculture gipasidak-an kay nganuman aron nga naatay food supply within 6 months nga kahit pagbirahan ta og kalamidad na atay makaribansi pa ang mga mag-uuma nga natay saktong supply. Nganong agriculture man ang giuna tungod kay aron nga naatay saktong pagkaon, mauni ang pagpaimplementar nga pagpakusog aron nga matagaan nato pagtagad, ma-address nato ang kagutom, masulbad natong kagutom, atong unahon ang agrikultura, atong ibos, atong tabangan ang mga mag-uuma kay aron nga pinaagi niini, pinaagi sa mga mag-uuma ang ilang mga abot mao ni maghatag nato og supply sa pagkaon. Karon, kung ikaw mag-uuma naa kay napo ka hektarya gihimo nimong kamutihan. Naa kay napo ka hektarya gihimo nimong kamatisan. Ang pangutanan kinsa may mo palit? Ikaw og naa kay baboyan nga pertin daghana, ang pangutanan ni harvest nimong baboy kinsa may mo palit? Ang nahitabo, ang imong kamutihan maunhan pagkamuti sa imong silingan, mubarato na siya, kuman asa ra man na mapanghatag. Pero kung naanin ang kanindot sa aka kay musod ang aka labi na og naaning isang gitawag makro, ang aka na imong palit sa inyong mga kamutihan, i-process to ngadto siya, ingadto sa planta, himuong harina, ang aka na may mo-distribute ngadto sa kalibutan. Bisan asa dining kalibutan na. Ang ikaw na kay baboyan, palito na sa aka, ang aka na mo process ana, disseminate po diyan sa sakto nga presyo nga way pagpanglupig. Sumuni na kanindot. Sa aside ana, ang mga mag-uuma gitudluan mo adaptar ta og gitawag og artificial intelligence nga moderno nga teknolohiya aron nga dili ta kansi. Instead nga kanang usa ka hektarya nimo nga kayutaan, dili na ta manginan usa ka hektaryang kayutaan apan ang iyang abot daw sama sa usa ka hektarya. Sa simplo og moderno nga paagi. Mo nang dinhi ta matabangan kay aron pinaagi ni na atong pagkaon, mas stock natay sakto ma-produce. Nga tungod niini sakto ang atong supply sa pagkaon. Na kumaabot man gani ang kagutom sa tibuok kalibutan na atay atoa. So ang pinaka main reason sa aka ngano pasipaon ni ang agriculture kay aron na atay 6 months food security. Nga bisan pag naay kalamidad makaproduce tag atoa diri sa Bohol. So gitabangan ang mga mag-uuma nga gawas ana ang atong kinabuhi mahimo pangaruhay nga dili lamang ta kutob sa mag-uuma kun dili mo adaptar ta niining mga pamaagihan. So gawas ana agriculture na atay gitawag og housing. Ang housing muhimo tag pang housing nga nindot para sa mga decent housing na sila para sa mga miyembro sa akang walay balay. Imura na siyang hinahinayag bayad nga walay interest. Nakaputo-bulti. Sabot ang isang kurente, dili na kurente sa buhay ko, nga dako kang mabayaran. Kini sila libre na sa miyembro ka sa aka. Ikatulo, natay gitawag og renewable energy. Renewable energy meaning kining atong nagdagan nga energy ini is ikan pagbuhi ko. Muabot ang panahon na atay gitawag og magnetic energy. Magnetic energy, pasabot nagdaga na sila nga mo-produce ng kurente through magnet. Now, kini nga atong kalibutan nanay sa gitawag magnetic energy. May tungod ni sa kanang gitawag iniglidyo sa kalibutan natay gitawag og gravitational force.
ngano man ang bato imong ilabay mo tugpa gadod. Mo na gravity. Oh, kita ang kalibutan nagtujok ta. Sa atong tujok, pwede yung datang mga bungkag kay kusog man ning tujok pero ngano nagpabilin man tang usa kay na gisay gitawag og magnetic. Mo nang wa na man ato hibaw pero nagtujok ni atong kalibutan pero nganong nagpabilin tang intak gumikan sa magnet. So ang magnet mauna siya gamiton to create energy. Naana diri sa buhol nga pwede tang makaproduce na ang aka mo oy mohimo niya na mo produce ta upat ka 25 watt nga ibahinon na diri ang buhol pag mimro ka sa aka free ka kuryente. Time will come ang buhi ko nini mo mukuha pud nato og kuryente silay mo palit sa atong kuryente. Pag mimro ka nga nakakubit ka diha sa buhi ko katunga ra imong bayran basta mimro ka sa aka. Aside ana natay gitawag og natay information technology. Ang information technology AI mugamit ta og mga technology na karon nga mga robotics. Ja, in terms of technology moabot ang panahon nga high-tech na. High-tech na ta. Ja, training centers natay AgriZone. Ang AgriZone is pamuhi mga kahayupan then gawas ana transport and cargo kay naatay mga export unsa i-develop pod ang ubay nga airport sa ubay i-develop ang aka mo i-develop ana unya mo open ta mo dawat ta og mga imports o export nagikan sa aka. Then next is green hospital. Ang green hospital na to dili na kay green ra ang pintal nga hospital but pasabot hospital na nga inignato nimo sa hospital di nimo mamalayan nga hospital baday ni. Makaibaw na magka-hospital kapaingon kay ngano man manimaho ng gate pa lamang sa hospital, limaho ng tambal. Pero ato ang green hospital ingadto pa lamang nimo, murag dili nimo makit-an nga hospital. Awot kasi nakangaton Dios ACE. Ang ACE di pud sa green hospital kay nigsuod pa lamang nimo sa pantawan sa ACE, nigsuod pa rin to mura pud sa hotel. Pero dili ka makakita og mga alimyon nga green nga naay mga tanom. This ato is green hospital and aside sa green hospital mo nigtawa og medical tourism. When we say medical tourism, level 7 siya. Ang uban ini nga termino wala sila kay baon sa nang level 7 og medical tourism. When we say medical tourism, but pasabot usak ka hospital nga kung in terms of facilities modern pwede tang makapang-awhag sa mga kwartahang mga foreigner nga tuwa sa laing nasod nga pwede silang magpa-hospital kay kung sila kwartahan mungadto og mga laing hospital sa laing nasod kay high-tech ug modern naa na dinhi karon tukuron nato diri sa Bohol ang aka may mutukod ana. So kanang hospital dili lamang kay ubos sipon hilanat. Unsa pag abot na dito si hilanat nga moabot og pila ka tuig hapakan tog laing hospital. So kining hospital lang modern ni siya nga hospital. Nindot sila nga hospital. Next is naa pa siya gitawag og microfinance. So microfinance tagaan ta siya og puhunan aron ihimo project PGEI aka growth entrepreneurial incentives enhancement bot pasabot in incentive bot pasabot grupohon tang mga tao 20 ka buok lagakan mo og pundo kanang pundo atong gihuman nga kwarta. Then maghimo ta og project kita mo'y manag-iya nini nakaapil na tanang budget diha ang pilay materyales sa paghimo sa inyong project unsang project ka nanay nakasweldo na nga mo'y nagbantay ja magbahin mo unsa ang inigbahin ninyo naana na siya po'y porsyento nga atong ilaan dito nga ato ibalik sa giwaman nga kwarta nga why interest gawas ana natay gituwag og siguro ng kapita ng mga pag-istorya Marister Region 7 Marister ito ang hilagan ko diri patamiyo ko nawa kada og ang istorya godo